Aleluya. Tanan bala nakabati sa presensya sa atong buhig na Dios. Aleluya. Salamat sa Ginoo tungod kay mao kini ang kalipay sa Dios na sa dihang ato ang ipataas ang mga pagdaig. Ang Ginoo ang presensya sa atong buhig na Dios manaog ni mga dapit. Mao na mga igsoon ang kalipay sa Ginoo mao ra gid nang mangkatawhan sa Dios mahatag og mga pagdaig mga igsoon. So nitakna sa kabuntagon padayon ta na musimba sa tumuhi nga Dios. Ang pagsimba naglangkob mga igsoon sa pagdaig, naglangkob sa mga pag-ampo, naglangkob sa paghatag. Una, nagihatag nato mga igsoon ang atong lawas kalag og espiritu. Ang atong lawas mao kini ang madugta, pero ang ato ang espiritu mga igsoon walay katapusan. Tinuod ang gisulti sa uban kami ng katong wala makaangkon o Kristo. Na dining kalibutan na walay forever. Pero kung walay forever, dining kalibutan na mga igsoon, si Kristo ang imong forever. Mao na nga, may kagayunan kag sa wala, let us offer our life before Him. Usa gisulti diha sa Romans chapter 12, verse 1. Tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios, buhinghalan, balaan o makapahimuot kaniya. Kay mao kini ang matuod na pagsimba na angay ninyong ihalan. Igsoon ko diha sa Ginoo, dili malipay si Lord og material nga mga butang. Dili malipay si Lord sa imuhang kwarta. Tungod kay ang kwarta mga igsoon, wala kinahanglan og kwarta ang Dios. Kay siya mo'y takiya sa nang butang ng kalibutan, labi na nang imong gininhawa mga igsoon. Ang gusto lang o mahinungdanong sa Dios kanang imong lawas kalang espiritu. Nga naman, kining atong lawas, it is a reasonable act of worship. Then, karon mo na pakyas ta pagduol sa Ginoo, pinaagi sa ato ang sacrificial offering. We commit sin before God. Nakahimutang sala sa Ginoo. Matutpa sa Santiago, nga ang tanang mga butang nga imong gituhoan maayo, unya nalimot na pakyas ka sa pagbuhat niini, nakasala ka sa Dios. Nga atong inuman nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero wala na human diha ang sulti ni Ginoong Hesus, ay ang gisulti ni apan ang gasa mao ang kinabuhi walay katapusan. Munang rason mga igsoon nga miduol karon dinhi, tungod kay ang pagsimba sa Ginoo mo ay bunga sa kaluwasan. Atong tapakan si Lord mga igsoon. Hallelujah. Tingali daghan kaayo ang mga rason sa imong kinabuhi nganong ikaw duna kay diferensya, duna kay disconnection sa Ginoo. Na disalign ang ato ang pagbati, na disalign ang atong pagtuo, but ingnon ko ikaw, wala mahunong ang chapter sa imong kinabuhi. Wala mahunong, this is not the end of the world. So let's continue mga igsoon. Matul pa sa gibasa na itong ganihang minsay sa kulong sa Dios na bisan gani ang imong inahan malimot sa pizza ni mong natawhan, pero ang Dios wagod na malimot ni mo. Munang ang ngayon lagi na itong simbahan ng Ginoo mga igsoon. Since natuta nga ang gugma, love is an expression of the things that we act for and we long for and we steadfast and we hope for. Muna nga, we come to the Lord without delay. Naniarita sa tilan sa Ginoo na puno sa kalipay o kadasi. Apan girimayin ta sa pulong sa Ginoo na sa Malakias chapter 3, verse 5 hangtod sa verse 10. Ako mao ang Ginoo nga dili o dili ako mausan. Sigin sa siya, siya ang Dios nga dili mausab. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob, wala pagayod mapuo. Kamo sama sa iyang mga katigulangan, naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako, ug dawaton ko kamo. Grabe si Lord. Kita tanan mga igsoon na misyos na to ang pabor o kaayo sa Ginoo. But here comes one day when you come and when you go back to the Lord, His warm embrace is waiting for you. Ang iyahang gakos mga igsoon, nagpaabot nimo. Muna karoon si kinsa katong
gibati sa presensya sa Ginoo, gigakos sa Ginoo, mupakpak para sa Dios. Hallelujah. Kalaygon ng Ginoo. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili. Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikapulo o mga halad. Gitunglo kamong tanan, kaya ang tibuok nasod na nikas kanako. Apan dad-a ang tibuok na ikapulo ngadto sa templo, aron adunay pagkaon dito. Sulay ako o makita ninyo na ablihan ko ang mga bintana sa langit. Huwag ibukbo ko kaninyo sa managayaon gayon ang mga panalangin. Iksoon, ang ikanapulo, wala lang naglangkob, wala lang nagpukos si Lord sa usa kalibo sa imong kwarta. Wala lang siya nagfocus, mga iksoon, sa imo ang income, matag simana, matag bulan, matag tuig. Apan tingalig nalimuta, na sa usa kasimana, doon ay pito kaadlaw. Unya ipangayo sa Ginoo ang usa kaadlaw. Imuha na kuno. So that means 10% gihapon. Bisag faithful ta, daghan ta mga pledges, daghan ta ipanghatag sa Ginoo. Pero kung napakyas ta paghatag sa tuang ikanapulo, diha sa tuang panahon sa Ginoo. Simpiat na gihapon. Na ako illustration anang mga isuon. Ang sala nga gamay o kasala nga dako managsama rin na. Suppose, adunay usa ka bato mga isuon nga imuhanggi. Gamay nga bato nga imuhanggi labay, gitangas dito sa baybay, sa baybayon, sa tubig. O sa imuhang imagination ana, mulugdang siya dili. Gamay bato, mulugdang. Here comes ikaduhang paglabay sa bato. Dakong bato. Nilugdang ba ang bato? Nisamot o kalugdan. Sa ato pag gamay o dako, malumos na gihapon mga ikso. Muna, na wala ka nihatag sa imong ikanapulo, na iusa ka tao mga ikso na faithful, nihatag siya ang tithes. Tungod giwa siya panahon na Domingo, gidoo niya ang pastor o gilaman o gihatagan sa giyahang ikanapulo niya sa Badong Adlaw. Kung ikaw pastor, mudawat ka ka. Apan ang pastor, wala ni dawat. Ningon siya. Wala na kinahanglan si Lord sa imong kwarta. Nakinahanglan siya sa imong presensya. Hallelujah. Dunay usa ka mensahe sa awit atong paminawon. Samtang maghatag siya awit mga iso, atong ihalad ang ato ang gugmang halad. Ato ang gugmas pagpasalamat. Ipanalanginan ka sa Ginoo. Then hatag sa Dios. Kay kung sa trabaho man ang ganing iso, kung importante kaayo atong minahal sa kinabuhi. Bisag na ate trabaho mga igsoon, muundang kita sa itong trabaho. Kung maninda ta na ate tindang, manirado tag tindahan para lang yun ihatag na ito atong panahon sa atong mahal. Pero kung sa Ginoo na gani, dili ka manirado tindahan panahon sa Ginoo, questionable na gina ang imong gugma sa Dios. Hallelujah. Kapag tungkol kay gimahal o gigugma ta sa Ginoo, muna yung atong response ka. Gibiyaan na ito itong panimalay mga iksoon, di aling talinhingit, nagtigong ta, aron nga atong limpayo lang atong manuluwas. Could you imagine, siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Kanang kanang ginhawa sa imong ilong, gikan na sa Dios. Na? Isaiah chapter 43 verse 21, ang akong katawhan na akong giumol, aron sila magadeklara o mga pagdahi. Kinsabay nakadeklara sa mga pagdahi ka. Hallelujah. Kalay ko na itong buhi na Diyos. Bisa wala kay maayong tingog mga igsoon. Malipay si Lord ana. Kung ikaw, malipayon nga naghalad sa iyong kinabuhi. Paminaw ka sa awit mga igsoon, samtang nag-awit siya, ay na paminaw iyang tingog. Kaya kung paminaw na imo iyang tingog, dili na mao ang imuhang dunungan. Di na si Lord ang imong madunggan. Pero kung si Lord imong paminawon, si Lord imong madunggan kanunay. Nang gibayaw ka sa langit mga isa.
Pasalamat sa Ginoong Hesus. Dool kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay ako malumo ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.